Murag makaingon ko nga kining pagkasanta ni Marta maghatag ni nato og pagtudlo ba nga kini sa dieng mga taong ratulon masanta gihapon or masanto. Ay kasagaran ani mga ratulon dali mo na silang makasala, pero si Marta ratulon niya hyper kayong mo trabaho pero nasanta gihapon. Ngano man tungod kay panahon nga siya na stress sa iyang trabaho, miduol siya sa Ginoo. Ingon siya, Lord, kita madyog kang porti na nako dinhi nagkapuliki na kog maayo. Nganong di man nimo sultihan ang akong manghod nga mutabang nako. Niya gisultihan man sa siya sa Ginoo nga ang gibuhat sa imong manghod mas maayo kaysa imong gibuhat. Mo nay naamguhan to ni Marta na kini di ay mga tawhano natong mga kabalaka, kahingawa o mga buluhaton aron kunuhay atong maatiman ang atong kinabuhi, hastang atong mga mahal sa kinabuhi, sama na mga anak, mga kauban sa pamilya. Usahay kung di nato ikonik ngadto sa Ginoo, mao nay maghatag nato og sala. Dali na tang saputon, sige na tag kahiubos, magsige na tag yaw-yaw, sige kasuko. Tungod ana. Nya kamo sa inyong balay, unsa man mo didto, relax o ratulon? Di mo magsige yaw-yaw. Ha? Dili mo magsige o kasuko, di mo daling masuko. Ay uban masuko lang tungod sa iyang paglimpyo sa salog, unya nisulod ang bata, nagtamak-tamak, daghan kay abog ang tiil, masuko. Tungod sa iyang pagpanglimpyo, maimpierno na siya. No? Sa uban magluto og pagkaon kay naibisitang pari. Nya ang pari kay daghan na sad kaayo gidili, nikaon lagamay adtong utan og isda. Wa gyud kan katong iya mga humba, katong uban didto nya magtan-aw siya mahiubos, halas pader ba wa gyud kauyon sa akong linutuan. Wa oy, nakauyon man tos pader, pero nanagana lang basig di na siya kalakaw. Siya hala may kay nakong pagkaluto ang lambay, wa man gyud tilaw sa pader oy. Hiubos ba? Adiri kuan. Mao na usahay na anak ta maratol, pero si Marta didto siya nidangop sa Ginoo ug gitagaan niya higayon ang Ginoo nga musulti niya. Wa niya sakgawa ang Ginoo. Maminaw ba? Nang nindot kaayo ning maminaw kay mao may gibuhat ni Maria katong igsuon ni kaning Marta, naminaw. Naglingkod ba kay nagsulti man si Jesus, naminaw. Mo nay terminos mga propeta. Si propeta Samuel katong sigihan siya tawag sa Ginoo, Samuel, Samuel. Niingon dayon si Eli katong iyang pari nga gidangpan. Isa sa sunod musangpit gani ng tinguga nga nimo ingna dayon sulti Ginoo kay namati ang imong sulugoon. Mo na inindot kayo. Kana bang maminaw tas Ginoo ba? Nindot kaya na. So ay ninyo, namoy problema, niyam aksyon na kagratol. Ayaw gratol. Ayaw sad pangitag solusyon sa imong problema. Luhod, ampo. Ngaing nang Ginoo, Lord, dako kay ni akong problema. Sultihi ko unsay akong buhaton. Kay dako naman kay ni akong utang. Ngaing Ginoo, madyo ko magsugo nimo anang pangutang at tubangan na lang ang kaso nga stapa. Anak. Di ka nga to, sa imong pagbuot, Lord, ako ning atubangon. Nga naman ni Lord, na positive man ning judgment sa judge, konbikto man ko. Nga dayon ang Ginoo,
atubanga ang silot sa imong pagkamasinupakon. Relax ka na to. Prisuhan. 30 katuig ka. Dito. Onya, kay relax man ka dito. Unsa may kalainan nga relax ka dito, sikag ampos Ginoo, og sa di akas gawas, nga relax pug ka. Way kalainan. Pero unsa man sa kalainan nga tuwa kas prisuhan, porte nimong lugnot-lugnot kay para nimo unfair gyud nganong gikiha ka sa staffa nga igo ra man unta kang naningkamot pagluwas sa imong negosyo or sa imong problema. Ana, niya human di asa kas gawas, ratol sa ka sa siging sulbad anang mga problema. Wa gyapon kalainan. Mura gyapon ka gipriso. So pasabot, kung maminaw lang ta Ginoo bisag asa tang dapita ibutang, relax. Mura gid na. Mabitan ang moingon ko ang unang timaan nga ikaw santusonon samang Bishop Chupilo Kamomot, relax ka. Ug atong subayon ang kinabuhi ni Bishop Chupilo Kamomot, relax gyud kay siya. Kawatan siya, relax. Dauton siya, relax. Patay siya, relax. Nindot kayo, no? Ganahan mo relax o ratol? Lingi ay mong tupad, be. Ganay mong tupad, lingi ay. Na relax ka ron? Na relax ka? Bitana ka ng mga tao nga nagtrabaho, nya maputos sa utang. Ratulon mo na sila. Ano bang mga maputos sa utang ba? Ratulon, di ka maong maminaw Ginoo. Kaya maminaw lang kas Ginoo, pagkadaghan ng solusyon sa imong financial problem, nga dili kinahanglang mangutang. Usa lang gina program sa imong utok. Tungod kay naa kay trabaho, igarantiya nimo ang umaabot nimong sweldo, umaabot nimong dawatonon aron tubagon ang imong problema karon. Imong gigarantiya ang ugma para sa imong problema karon. Di man na pwede. Niingon man ang Ginoo nga ang ugma dunay iyang kaugalingong problema. Ang karon naa sa iyang kaugalingong problema. Ayaw dad-a ang problema karon ngadtos ugma ug ang ugma sad ayaw sa dad-a karon kay mabugatan man ka. Mo ni Kristo, do not worry about tomorrow. Tomorrow has its own problem. And the problem of today is enough for you to handle. Na iyang gisulti. So ayaw na lang kay kanang ugma matud pang Kristo ang gaatiman ana ang ako mang amahan. Tanawa ra ng mga langgam, sige ra gid sila lupad-lupad karon. Way siguro ugma maigo na sila tirador. o makaon na sila sa iring, o madakpan sa iring. O di patay na sila. Pero enjoy sila karon. Pero baghunahon na ka, la ugma, unsa kay akong kanon, unsa akong ibayad sa tuition, ay ayaw wa kay siguro karong gabi wa na ka, patay na ka. Kawuri ba ni buugma? Way siguro gani abot des unahan na nakras nga kana ganing habal-habal, nadamagan ka, natumba ka, natusok ka sa koral sa imong silingan riari. Wa na, patay naman ka. Abong lang kagabal-habal. Di ba? Nya ngano sige mo kagwori anang ugma. Karon enjoy life with the Lord karon. Ana prago ninyo karon nanimba mo. Nagtuo day mo makauli pa mo sa inyo. Siguro mo? Oy. Ay, siguro igabutin mo das pultahan, na, impas na ka. Nga naman, di lagi kita mo ay nag-control sa future. Muna diri sa atong unang pagbasa, si Propeta Jeremias, gisugo sa Ginoo, sultihi sila sa akong isulti kanila. Hinaot unta nga maminaw sila ug mausab ang ilang kinabuhi. Si Jeremias, hibaw siya nga kung musulti siya ato, dumtan siya sa tanan. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, dili sana labaw pas gidaghanon sa akong buhok ang nanagdumot kanako. Kay bawo gyud kaayo si Jeremias pero relax kay siyang nisulti. Tinuod gyud ang iyang gisulti
nga silutan mos Ginoo kung magpabili ning inyong pagkagahig ulo. Pastang sukuas mga pari, ang mga propeta nga dito sa templo porting sukua, gipunsisukan siya o giingnan nga angay siyang patyon. Kay nagpasipala siya nato, nagpasipala siya sa templo, pero relax na si Jeremias kay igo raman siyang nagsugnod sa sugo sa Ginoo. So kining pagpaminaw sa Ginoo, mosunod ani, magsunod ta sa pulong sa Ginoo. Nya kung magsunod na ta sa sugo sa Ginoo, dili sa atong sugo, ma-relax dayon ta. Masbuna ko ha, kung magsunod ka sa sugo sa Ginoo, dili sa imong sugo, ma-relax ka. Hastang mga tao des imong palibot, ma-relax. Di mong tuwa na. Parihaan ang gikuan karon sa atong Santo Papa na siya katong ditong tingin apartment, tingin na siyang wali dito sa Canada. Yan, bisita man siya dito. Ningon siya, kini ko nung uban nga istrikto kaayo, mga pari, mga obispo, strikto kay tanan nga hasta sa pagbunyag sa bata, daghan kaayong disciplinary measures. Dili bunyagan kun single parent. Dili bunyagan kun way kasal ang ginikanan. Matod pa sa Santo Papa, inigda sa usa ka inahan sa iyang anak ngadto sa simbahan. Ngawa siya'y bana, pero iyang giantos ang mabdos sa iyang anak sud sa siyam kabuan ug ang pagpaanak niini. Wa ba siya'y katungod nga mudawat sa sakramento nga gihatag ni Kristo para sa kaluwasan? Dili niya madawat ang sakramento sa bunyag tungod lang sa kinaiya sa usa ka pari ug usa ka obispo nga niingon, wa mo'y kasal, wa kay bana, sala ng imong gibuhat, dili pwedeng bunyagan ang imong bata. Nagani uban ingon, di ka mamembro sa BEC, dili ka bunyagan. Nganong ingon anak kuno ta ka istrikto? Matod pa sa Santo Papa sa iyang kuan karong panahona nagkinahanglan tag mga simbahan nga abli kutob sa tanang muduol kaniya. Abli ba dili sirado? Abli. Saban. Ang adik-adik kun muso dinhi, abli unta ang simbahan. Ang mga prostitutes nagikan pa intawong nag-duty. Wa pa ito muso dinhi, abli untang simbahan ug naa unta ang pari nga muatiman sa prostitute nga dili makasala, nga way sala, in a noble, respectful nga manner, loving, caring manner without sin. Di pwede. Matod pa Santo Papa, di pwede nga makakita tag santo nga nagmisa sa altar, nya makita po nimo siyang nag-inom sad og beer, kuyog sa iyang mga higala diha sa usa ka party or diha sa usa ka kaning ganing gathering. Di na pwede. Di pwede nga ang usa kuno ka santo musod sa movie house kay mutan-aw pud siya og mo enjoy sa salida. Di na pwede. Pwede oy. Kaya nga naman, God is everywhere. O gusto siyang musulti nato diha sa tanang lugar. Why exemption? Mas stress man ta basta magbutang na tagdaghan kay mga barriers. Mo na gisulti ni Propeta Jeremias, paminaw mo sa Ginoo, kamo na may nagbuot din is templo, kamo naman mo'y naghatag og role, istrikto naman kay mustanan. Mura magwa na ni Ginoo dinhi. Mao na karon ang simbahan na nag-away na ang mga leaders, no? Nag-away nga naman ang ako namang pulong mo ay matuman di naman sa Ginoo, maminaw ta Ginoo, jadi ta mo insist aron di ta ma-stress. Now, si Marta di na relax pagpaminaw niya sa Ginoo, yung di Marta kana raman di ay maminaw lang sad ko nimo, napaig dang iyang gisugba dito. Ni sa Lord napaig naman yung Ginoo nga naman di kumuka og paig. Di ba? Mga untag paig tungod ni sa inyong pagpaminaw. Matod pa sa atong
tubag sa Salmo sa tingin ni diri, Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Dako kay gugmas Ginoo nato, di gid mahitabo nga dili ta niya tubagon, di pwedeng pasagdan ta niya. Ilhon lang nato nga siya dako kayo gugma nato. Dili nato na usikan ang maong gugma, maminaw ta niya. Nindot man kuning pabidahon ang tao nga nahigugma, kaya yang isulti pulos makaayo nato. Pero maminaw ka ng tao nga mahigugma nimo, kapoy, no? Kapoy paminaw. Pero maminaw ka sa taong nahigugma, ilhan na nimo kay luag imong dughan. Ana, na siya. So paminawa gid ang Ginoo kay dako kay siya gugma nato. Ayaw usik-usiki. Na manindog na ta.